So, every morning, magbulat na siya sa pultahan kay dali siya sulod. Kay kung makasulod na siya sa muskit, matapad man dahil na sa diretso na ko. Tapad nga na ikauban paak. Ganahan ko aning iringa kay di gani kayo para miyaw-miyaw, dili kayo saba ba. Ang uban iringa grabe ka saba gani. Nga ninjut sad siya guys kung kanang nga to gani iring. Atong pakaunon gani og tarong atong mga iring kay aron muhamis ang ilahang mga buhok. Munya panudlay sila kana ganing magtilap-tilap sila sa ilang ilang lawas. Hamis din sila dili sapnot. Nangabuslot na ni among muskit. Tungod na iringa ng iyang mga kukok. Tilap-tilap pang badlong kitaan ra bang iyang pikoy. Kaya di man siya kasulod sa muskit di haris sa gawas. Gan kay ko kinambrasan na ni iringa. Hinahan, di ka ni siya makikongpo. Kongpo ni siya, active kay ni siya every morning. Grabe ni. Magsigiri ni siya duwa-duwa. Say kung dili ako iyang kadula katong iyang brother. Compare datong isa ka iring katong brown. Dili kay ito siya makigdula. Magsigira tulog nato pagkaan boring iring. Sigira tulog di ito makigduwa. Lahi po ito siya personality. Anong iring nga lahi po. Naapod na yung pagkadungol. Malingaw ka ng iring nga. Iat pagkain ng mga iring basta kitten pagani sila or kanang mga 2-3 years old ingon na mga kiat pagkain na sila. Tulog-tulog pa sila karon kay tugnaw pa man buntag sayo pa man. Ipagtugnaw mga kulukoy. Pero meron akong abot diri sa balay kay bakasyon. Pagtanaw niyan siguro na bagong tao sa balay niya abot. Nidagan siya hadlok kay siya. Kaya nga siya shipping sa praning tao. Niya suguday nga ako na tigpakaon niya. Dol-dool na dayon siya. Tapat-tapat na dayon. Pasabak-sabak na dayon siya. Niya pagkataon-taon. Mamaakrag kalit. Yung pakon yung mga bukton. Or yung dalunggan. Or yung mga fingers. Niya usahay. Naglingkod-lingkod ka. Kuhit ron nagkalit yung mga til. Kuhit niya krambras ha. Kulukoy lagi kayo ng nag-amaw-amaw gining iringa pero makalingaw po. Paghanap mong mga iring guys kaya aron ilakop sa inyong mga ilagaw mga ok-ok. Ako rin yung putla ng mga kukuha ng iringa kay sakit kayo. Sige pangambras. Anyway, salamat sa pag-watch guys sa akong videos. See you on my next episode.